Silang sa sulatan. Karoon ang iyang tumala Evangelist Brother Jerry Laig. Daligon ug may mayaw na mga Diyos. Ingtag na sa kagabion, magasugod na sa kami sa pagtuon sa balaang kasulatan. Diri sa tulumanon, pagunting kay sa kamatuoran. O Diyos tabangi ang among mga tigpaminaw, ang uban wala pas kamatuoran. Ikapa ang ilang kasing-kasing, nga silang makasabot sa kinatibok ang kamatuoran, nga gisulti sa balaan kasulatan. Amo kining sugdan o Diyos. Ribalo kami Ginoo, nga daghan mo riak sa imong kamatuoran. Nagpadayag ka sa imong kasuguan, nga mao ang kamatuoran. Mao ang napulo ka mga sugo. Anaa diha ang adlaw ipapahulay. Adunay mga daghang pagbalaod o Diyos. Apan wala kinila masamti. Ginoo ila kining ginaguba ang imong mga balaod. Tabangi sila o Diyos, nga masabtan nila ang kinatibuk-an. Dili sa pagdipinsa sa ilang relihiyon, kundili pagdipinsa diha sa imong kabalauran. Daghang salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa among pag-ampo. Hiluig kabis kanunay. Isulat ang among ngalan sa basahon sa kinabuhi. O Diyos, ikaw lang ang among gilauman. Ang imong balaang espiritu magagiya ka namo pagtultol ngadto sa kinatibuk-an nga kamatuoran. O Diyos, panalangini sila. Taganay sila og dugang pangpanalangin may paglawas. Salamat o Diyos nga ikaw magtubag sa among pag-ampo. Ug ako kinisalig nga madawat sa ngalan ni Ginisus nga among manluluwas.
Okay, salamat kayo sa matawag nga awit mga kapaglam. When I Cry. Kumusta nga ato nga mga suki nga mga viewers, mga tigpaminaw sa atong Radio Tingkay o usab sa tanan nato nga mga kaubanan sa 3 Media, ang ato presidente Sir Lopres, advisor si Pastor Chris Vacalaris, uban sa tanan nato nga mga debaters sa 3 Media. Bueno mga kaigsunan, nato nga gikumusta si Brother Lubmas, Yoko Lubmas, Orlando Kalunod, o si Brother Louis Custodio. Good evening, Bro Jer, gikan sa Panabo City, Dimsel Safard. Okay. Kumusta mo diya sa atong siyudad sa Panabo, bro? Way hangin diya, bro. Murag tibuok Pilipinas di bang may hangin. Isintro kamera ni mo takilid ang makita, bro. Ibli mo, bro. Tago-tago ba na ba? Okay, nagtanaw karon sab si Kapitan Cherlito Amancio. Ay ngay, mayong gabi sangay og sa tanan nga tigpaminaw. God bless us all. Gikan ni sangay na ko Jerry Bacos mga kaigsunan. Pre, tanaw ko sa imong live, I shout out na lang pud ko diha, pre. I support you. Okay, thank you very much, pre. Muna kong kumparing gwapo mga kaigsunan, paring Timoteo. Good evening, Brother Jerry. Manihapon ta, Brad. Ay, manamig panihapon. Pariod na lang kuwang. Tao. Salamat kayo, bro. Aldrin Palidris Ikot. Mayong gabi, bro. Regards from Ikot and into family from Taguig City. Thank you very much, Aldrin, sa mga Ikot family o sa into family sa Taguig City. Taguig, pukukaan ha, di ba? Okay, nang Niptali Manyos, o ba, nasaba ni Niptali Manos Manyos. Good evening, watching from US. Sabi ni USA. Unahan sa Agusan. Unahan sa Agusan. Tama, USA. Unahan sa Agusan. Kamao sa ganitda. Okay, hinay-rabaya, bro Jer. Mao ba? Dere sa amo sa palid-palid sa doy. Hangin, walay tubig, okay ra. Resar ko, nagtanaw sab karon. Mato pa ni Kapitan Amancio Serlito, karon mapajud ko kabalik, bro. Nagtarong ang signal from Camotes, Cebu. Okay, raw ni ato mga igsoon, abot tag Germany, abot sa tag USA, unahan sa Agusan. Gusab nagtanaw karon si Kilan Valles. Salamat kayo, padayon mensahe, bro. Okay, thank you very much. Makigsunan sa tanan nato nga mga sukintig paminaw, ang ato karon nga topiko higala mahitungod sa ngano nga ni aka sa kalibutan, nganong ni amang kas kalibutan. Di ba? Nganong ni amantas kalibutan mga kaigsunan? Munay pangutana diha. Okay. Nganong ni akas kalibutan, naikanta na mga kaigsunan o mga kapaglaom. Ang kantaan na higala, gipag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Ipag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit inilagay ka sa mundong ito? Kung saan ka nang galing,
kung saan ang patutunguhan, may dahilan nga hindi mo ito alam. Agi padayon kini nganong ni atas kalibutan ato nga gipadayon ang mensahe aron na masayod ang mga tao nganong ni atas kalibutan. Pag-greet po, watching from Dumaguete City, Glenn Sindico. Okay, thank you very much, Brother Glenn. Charlito Mansion, nawa man ka bro, dili makita. Natay slideshow bro, atong tunan. Ngano nga ni ka sa kalibutan, no? Diri sa kalibutan, duha lang ang atong agian, either sa langit, padulong sa langit, o padulong sa impyerno. Ang sa langit kapag laom masigpit nga dalan apan ang padulong sa impyerno yahay simentado, dako nga dalan, pagkahayahay gyud. Libre tanan inom, sugal, bisyo, pamubay, pamakak. Na, round. Unya, dipinsaan pa sa mga pangulo, mga kaigsunahala. Sige mong pamakak, sige mong kining pamalikas, basta lang musimba mo. Nalimang gaana. Kadungog na mga kaigsunan ba? Kay galing kong Katoliko, mga kapaglaom. Hala, sige. Apan ang sigpit nga dalan, gani mga higala, wala gyud giklaro ang pangalan, ang giingon lang nga kuhaon ang pangalan diha sa handumanan. O kana wala giklaro kay aron ma-emphasize kapag laom. Ma-emphasize higala ang doktrina kun kabubuton sa Ginoo nga moy ato nga sundon. Ato nga sundon ba? Nagtala sa karon mga kapaglaom si Danilo Wenceslao. Kauban sab ni Arman Barcinas, Estrella Danyiga. Okay nang padayong mga igsoon. Dire, sa sigpit nga dalan higala, diyan napita mga kaigsonan. Wow! Gimingaw na ko aning tinguga ba? Ay, Pastor, maayong gabi ni mo diya, Pastor. Uban sa imong pamilya. Murag gawa kita pagkausaban ni Pastor. Murag gwapo rag yapon ta ba? Ay, gabala ka, kita-kita naman. Ato nga nakita kapag laom, nga dinhi sa pikas nga dako nga dalan, pagkadaghang hilig diyan napita gud mga igsoon, matod pang Pastor Barliso, sa bugoy-bugoy pa ni siya. Nindot yun lakwan ba ang dalan niya sangkad kayo kay kung hubog ka, dili ka dali mahulog sa kanal kay sangkad man. Pero dili ka sa sigpit higala, dali ra ka hingkitan kay nga naman, dali ra mga madagma kay sigpit magayo. Muna nga dili pwede ang mga bisyoso diya, palahubog, palainom, pangabit, tanan diya mga kapaglaom, wala. Busa walay ni angay kay higala, usar gi kabuok ang hintipas ang aniagi sa dalan nga masigpit. Apan ang aro nga point, ang aro tuwa dito, grabe kadaghan mga kapaglaom. Makalilisang mga kaigsunan pagkadaghan diya kay libre man diya tanan, bisyo, patay, dinunggabay, sinimbahay diya. Basta raw na tanan diya mga kaigsunan. O kana ang gusto sa Ginoo nga kuhaon ang iyang katawhan. Sumalas Benedicto 18:4, mga katawhan ko gumula kamugikan kanila, magpalain kamo. Nganong magpalain higala? Kay aron dili kamo makaambit sa iyang hampag. Mga kapaglaom, dili biya kining ang among pagwali ang pagpasakit kaninyo. Kundili ang pagkuha kaninyo gikan ni ana nga halwa mga kaigsunan nga dunay tuod nga halwa dinhi nga hilabihan ka sigpit ang dalan pero nagtumbok man ngadto sa kinabuhi. Abi niyo kaigsunan, sumala sa Salmo 139:13,
Walay lain nag-umol sa tao ang Dios giumol ta gikas naguangkas tong ginikanan. Sa diyang giumol ka mo na nga nagipag-isip-isip mo ba ang buhay mo. Dunay tuyo ang Ginoo nganong gipakatao kas kalibutan. Kay balo ka ba? Milyon ang sperm sa lalaki. Milyon, pila ka milyon. Usa lang ang mahimong tao ana. Ikaw, mga kapaglaom, gipili ka sa Ginoo. Gipili ka. Ikaw may gipalusot. Wala pa kay tiil, wala pa kay kamot, wala pa kay mata, tanan, wala pa. Mura pa kay ginungulod. Wala tanan, pero nakalahutay ka. Nakaabot ka sa daganan og nahimo kang tao sa Dios. Ang pangutana, nganong doon na kay kamot, doon ay tiil, doon ay mata, doon ganun ahuna. Nganong dili namang kakalahutay? Nakalahutay man ganit ang wa patay tiil sa una. Nakalahutay man ganit ang wa patay kamot sa una. Sa kadaghan sa milyon-milyon ka mga sperm, nakalahutay man ganit ang siot-siot dito. Ha? Kaya namang gunay ko sa palupyal sa babae, ito ang egg dito sa babae, gapaabot dito. Pag usay makalusot dito sperm sa lalaki, mahimo na siyang bata mga kaigsunan. Ikaw ang gipili sa Ginoo. Mao na nga kung mupanaw man taning kalibutan na higala, kung naglakaw ta asa ta padulong, siguro ang imong pagpanaw. Siguro ang imong paglakaw kung nakanang imong gilakwan nga relihiyon, nga dalan nga gi-introduce, mao ba kana ang dalan nga gi-introduce ni Kristo, nga matud pa ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one cometh into my Father but by me. Mao ba kana nga ang dalan nga giingon nga ako ang dalan? Sigpit tuod ang akong dalan, pero siguro mas unahan. Aw ni sangkad, pero kuyaw man. No point, no return. Pero gi-return man yun. Hulog, mga kaigsunan. Mato pang Mariel Bakyas Muende. Mayong gabi, kapaglaom, watching from KSA Rigid. God bless. Thank you very much, brother. Brother ni, babae Mariel man, no? Sister o Ma'am Mariel Bagyas. God bless sa imo po diyan, no? Nga bisip din na, kinanglan safety po gadya. Kaya nga itong kalibutan ron, doon ay katalagman. Okay, ang uban magputos na snawng. Putos na snawng, di na kita kaila magtagbo-tagbo. Na imo kidhat na ako, kidhat lang po ko, bisag ko kaila. Kaysa diyang masampungan ang imong mata padulong sa baba, pareho ra bang ulos tao, kining agtang ba? Pareho ra gyud. Munang na di ta kay balo og ikaw ba na, kinsa ba na? Gawa siguro ni Pastor Berliso, bisan pag magtabon na siya sa tibuok niyang naong, kailagi ko niya. Kaya doon naman ay timaan si Pastor Berliso. Pastor, ako na Pastor, nag-wit ka ng kagamay ba? O, sab si Ivan Caragan, Antonio Cabilan, nagtanaw sab nato karon mga kapaglaom, Maribel Rivera. Okay, amin, gikan ni Mariel Bakyas Muende. Mga kapaglaom, atong hinumduman niya, kining dalan dili basta-basta. Kung naaman tayo gisubay, siguruan ang imong gisubay. Kaya naarabay giingon kapaglaom nga, kung wala ka kasabot karon sa kanta nga nag-ingon, makasabot ra ka unya. Sa pagkakaroon, wala pa nimo masabti, pero sa unahan, makasabot ra ka. Wala ba niyo, ba mo mahibulong? Kamong mga maestra, kamong naa sa munisipyo, sa City Hall, o uban pa. Wa ba mo mahibulong nga ang Sabado libre, ang Sabado pahulay, ang Sabado mga mayor, unsa pa din nga libre, kini bang walay trabaho. Duha ang way trabaho, Sabado ug Domingo. Wa ba mo mahibulong ni ana? Ngano man, ang pamalaod sa yuta under pa sa balaod sa Ginoo, Roma 13:1. Di mo sugot ang Ginoo nga ang Sabado dili pahulayan sa tao. Bisan wala sila'y pagtuo. Mao na mga igsoon, apan sumala sa Hebrehanon 4:2, makasulod lang ang tao sa kapahulayan sa Dios kung ang tao kapaglaom
wala magdodoha kung dili nagtuo sa Ginoo, makasulod siya sa kapahulayan. Bisan gani ang uban walay pagtuo basta naas gobyerno, makasulod sa kapahulayan. Apan ang peligro lang kay pag-abot sa balay, nagtrabaho lang. Pero sa iyang trabahong inadlaw-adlaw, wala gitugot sa Ginoo kung naakas gobyerno. Gawa sa mga private mga kaigsunan. Okay? Atong hibaluan mga kapaglaom, nga kining tanan mga higala, aray kita subay spikas. Bahala gagawag, mag-inusara lang ko diya, basta husto. Mag-unsa man ang bibo ta diya, pinirgana na to, o niya dili husto. Apan karon mga kaigsunan, ang mga dili husto, nakikiusa na pod mga igsuon, nga ilang ipadako, nga husto gyud sila. Ang dili na mabasa sa una higala, nabasa na karon. Murag di nagyud, murag nagduda na gyud ko mga kapaglaom ba. Murag mulusot na gining sandilo ani ba. Sa unang panahon, way nabasa nga Domingo adlaw hulay. Way mabasa nga rest day ang Domingo. Apan sa pagkakaroon mga igsoon, ana? Ha? Matod pa ni Pastor Chris Vacalaris, murag nangabot ng mga paraphrase nga mga Biblia o mga bugos nga Biblia. Nga kining mga paraphrase o bugos nga Biblia, dili makabalik sa original nga pinulungan, dili makabalik sa original nga scripture, dili makabalik sa Bibliang original sa Grego, dili kabalik. Ngano man, bugos man, ginasumpayan lang ang mga, ang adlaw ipahulay, kung Sabado mabasa diya, dili na siya bugos, kay ang igpapahulay Sabat sa English, Shabbat sa Hebro, Sabado mas sa Spanish, dili siya bugos. Ang problema lang, kung Sabat ang nabasa, o niya sa lain translation, Sunday, bugos na. Unsa man day Spanish sa Sabat, Domingo day. Dili. Sabat means sa Spanish, Sabado. Muna nga, bahala ako, mag-inusara diya, kauban ba ni Peter Pindon. Good evening bro, Jerry Laig. Kung ako lang din og di mo uban si Peter na ko Andres Picas, okay ra ko mag-inusara. Kung si pastor o makig-uban sa ako din og naapas pastor ang una, musunod ko. Mga igsoon, way sapayan kung gamay rata basta husto. Mag-unsa mang daghan ta nya dili husto. Nga matod para ba diya sa Biblia nga ingon sa bunbon sa dagat ang gidaghanon sa mga dautan. Pinadayag 16, 19, 20. Ni man kag ingos bunbon, ingos bala sa dagat, makalilisang mga kaigsunan, hindi may daghana. Ha? Okay, Padrich Jr., God bless bro, God bless. Oy, si Pastor Jomel sa Monte Arsenal, usa sa mga evangelist. God bless you, Brother Jerry. Thank you very much, Pastor Jomel. No? Sa kapitulo, versikulo, o pag-aralan natin. Haban karon, kabay-abay na siya sa pagutingkay sa kamaturan. Thank you very much, sab, ni Lance Lopisan. Ako, boards, magdungan ta diha. Ay, uban ta diha, boards, pagdalag bula, para malingaw ta ba? Aduha, kaya mo nakikita ka sa kumpos, gipos na ko ba? Dula, tanaw ragon na diya sa YouTube na, diya akong gipos sa YouTube, mga igsoon. Among exercise at Domingo, daog yapon, hala na diya. Bahala o ginahinay, basta kay siyat, no? Okay, mga kaigsoon, ang padayon tahigala. Okay, nang atong padayonon mga kaigsunan, siguruha ang imong panaw. Guruha ba? Uy, tulo ta bro, si bro Yoyoy Laig, an ikaw ako, tulo rata. Nigurom sa bro. Bahala og ako ra, okay ramon kung di mo manguyog, pero manguyog mo, ay problema, oy. Kaya matod ba din na sa Ginoo at pag-adto niya sa langit, nagdasag bihag, daghang gayo. At pasabot mo kaigsunan niya, daghan siyag nadala mga higala. Okay, gikan ni bro Roland Lupisan. Kini akong amigo mga kaigsunan niya, akong kaubas basketball sa una. Ambot, karon ba kaya ni Rio matuhana ron? Ha?
God bless always, Danilo Susano. Mga kaigsunan, kung nagsubay man tas dalan, kung nag-alagad man tas Ginoo, ang pangutana, siguro ba? Siguro ana, siguro ana, daghan debate kagahapon makigsun, debate ni Ma'am Jira, kauban sa iyang katbang si Susan sa RCC, o ni Dason pod si Jimmel o si isa to yang kontra. O ato pag yung naagi, itong Sabado makigsunan si Peter Pindon o si Rone. Sa pagpamatod sa ikapitong adlaw mga igala, pagkanindot mga kaigsunan. Matod pa suban niya, nganong ikapito mangyod ang iya sa Ginoo. Yes, 7 is the perfect number. Nganong perfect number man, kaabot sa 7. Wala may 8 na, balik naman nag-uno. Kay weekly man, di perfect. Apan ang 6 mga kaigsunan, kuwang, wala kaabot sa husto sa usa ka semana. Mao na nga diha ipalusot mga kaigsunan ang dili kapalit, dili kabaligya. Ug kana nga tawhana na ay numero ana ipakwinta na, di ba? Mo total na og kining 666. Naa sa tao na. Challenge white lagi. Pero kanang iyo ayaw himo ag double V ha. Kay di man na mo kan og 666 double V sa to patin. Hinataan ni ana. Winice wise naman na. Kinanglan ko kamaturan kung iyo 5 na siya di napasabot kuwang ang inyong explanation. Sa Biblia ay man. Apa si Lindsay White ay woman. Sama na nimo, dili man na musibo mga igsoon. Ato panilan sa Brother Titing, wala riuma. Same as usual. Okay. Ano yung believe? No? Wala sa tay tawagay. Okay, padayon ta. Number 7 in the Bible, it symbolizes perfection as God's character. Gikan ni Evangelist Jomel Samonte Arsenal. Salamat, Pastor. Muna ito nga mga igsoon, no? Muna nga, kung magkutlo mangyod ta og numero, 7 na lang gyud. Ang Sunday mga kaigsunan na bilong sa 6, wala sa 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gisiparit ang 7 kay kon na manguha sila og mga adlaw nga iatbang sa 7, mao na ang adlaw igpapahulay sa Antichrist. Og mao nay timailhan nga gipangkuha wa na may lain kay ang katapusan sa ikapito wala naman. Sunod Domingo naman mo nang gidomingo nila mga igsoon. Og karon makalilisan kay naghana kay karon ang mapakita nila, no? Tampered mga igsoon. Diya ka sa airport, siguro ni mo gaasa ka pa doon, kay basig makasakay ka niya ng imbes padulong kag Japan, padulong no kag Korea. Kung unsa man ka dito, may invitation dito. O nang klaruha diya, o gaasa ka. Kung kumagalagad ng mga lintag Ginoo kapag laob, siguro po na, kung unsa gyud nagkatinood ng imong gisudlan diya. Ha? Siguro naman siguro naman lagi ba siguro agad na. Kay ang pagmahay ra ba, ilabihan ra ba gyud ka ulahi. Mo na nga siguro ada mga igsoon. Kung asa ka, mo nang maniguro na maniguro na lang taani, no? Kung musakay kag eroplano ha, kinahanglan mo palit ka sa imong ticket sa pila pa ka mga adlaw kon semana. Una sa pizza sa imong paglupad. Nood mo na mga kaigsunan, no? Kung sakay kag eroplano, siguro adin na nga dili kay diha lukat ka aya kasakay, di nakakasakay ana But pasabot mga kapaglaom, mga kaigsuunan, ayat ra po gamog alagad og liti na, nilinog na, wala na. Kinanglan before sa panaw na tos langit,
Wala, reserba na nakapalit na kag ticket. Gihimo kini aron na mareserbahan ka og luna kon lingkuranan sa imong pagasakyan kay kon wala kay reserbasyon dili ka makasakay. Tinuod na mga kaigsunan. Ato pang Peter Pindon Brajeri laig pangutan ako kinsa ang gatukod sa RCC kay tubagon taka og naas Biblia. Unya na lang kanako bro ha. Kay katubag mangyuga ana. Okay nang padayon ta mga kaigsunan. May reserbasyon na ba kita alang sa atong panaw kauban ni Kristo paingon sa balay sa iyang amahan? Basin kon mabilin kita nini. Basin mga kaigsunan no. Basin makaingon niya ay unsa ba dito kisudlan dahil nga ato bas tiguang ubyot man. O siya gunang ubyot oy. Kada bang ubyot? Unsa lagi ng ubyot? Kada laging ubyot, kada bang gikan sa sabadista may balhins ubyot. Opsyot na nay, opsyot. Opsyot. Obyot, maora na oy. Obyot og opyot. Pasti lang nakaigsoon no. Lisod na, dili na mayo panabi-tabi o ganing mga istoryador nga mga tigulang na magliisod na. Imbes opsyot, obyot na. Imbes Nabucodonosor, bunusor na lang. Imbes manulunda. Nakuwang nagbundak mga kaigsunan. Lisod. Ato pa ni Rene Tobacon Kabuga, God bless Bro Jer. Ato pa ni Richard Desierto Jr., God bless Bro Jer. Mayong gabi. Thank you Brad Richard. Thank you very much sa inyong pagtanaw. Nga ni ba, kung naamong kita'y panaw nga atong gilaktan, na matulpas kanta, akong panaw nga to sa langit, agi sa dalang masigpit, apan si Jesus muhawid, kung kita mugunit niya. Muna nindot, no? Bisag sigpit ang dalan sa itong panaw, dagal mga suliran, mga problemas, kinabuhi, mga, bititag na mga gawa sa suliran, may problema pa. Mabitaw nga, nakamugna si Doktora Abogada Lourdes Rosaroso ni adtong panahon na before siya namatay. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Ang suliran mga kaigsunan, matud pa, ang suliran kabahin sa atong kinabuhi. Sa diha kita nahimugso, nining ibabaw sa kalibutan, gikaluhaan at tangdaan og mga suliran. Busa namugna kining atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Maigsoon, grabe mo tambag si Doktora Lourdes Rosaroso. Ang problema sa iyang problema, sa iyang personal nga problema, walay nakatambag niya, walay nakasulbad sa iyang suliran. Namatay siya mga kaigsunan. Namatay si Doktora Lourdes Rosaroso. Apan karon ni puli na sad ang iyang anak mga igsoon. Pero lahir gyud sa iyan, nindot kay siya mutambag. Kung amo siya doktora niya abogada pa. Oh? Doktora abogada pa mga kaigsunan. Kanindot. Kita ni mga igsuon na gana ka ng manglupad tag ingog agilawa. Oh? Pero di ko gusto ngingunaan ni mga igsuon niya, murang putaan ni kay nagisuyop sa alimpulos. Ha? Matod pa sa Isaias 40:31, ang tanan nga nagapaabot ni Hiuba, manglupad ingon sa agila. Mao na ni mga igsoon. Mao na siya. Aga na, di ba? Oh. Sa langit igsoon, wa na rheuma, arthritis, hubak, high blood. Wa na dire sa kalibutan, nagkag-maintenance. Oh, nya daghan tag pangandoy. Lisod masad kinabuhi nakas Ginoo nya wa sa kay nahot. Unsa man ang imong Ginoo, pobre kayo mo na nga ang mga anak sa Ginoo gisultian sa Ginoo nga unom ka adlaw magbuhat ka siya ron na magdi ka madato ana nga unom ka adlaw ka magbuhat. Pito re ako. Oh. Unom ka adlaw magbuhat ka. But pasabot dili di ay sala mga igsoon magdato ka. Basta sulod sa unom ka adlaw ang imong trabaho makapadato.
Pero sao man ang mga igsoon santo pagdato ini nga maliga ram punta kining saging. Okay rang saging kung tanang mga sa gatos ka barangay na ay mong maligaan ay po dito sa gatos po kabuok. Ka na murag madato ka na. Okay, nang Paran Flore. Okay kayo, sir. Thank you, Brad Paran. Kauban usab nila ni Gisrael Panso Aralan. Bro Jerry Laig, pangutan ako. Okay, kinsa man ni? Okay. Mo ning gi-reply. Abdo Tinyo, kinsa di ay na nagtukod sa RCC, biblical ha, litra po litra. Nagipangutana na ka, bro. Bro Pit, tubaga bro Pit, kay gipangutana ka litra po litra. Sige, siyari mo tubaga na kay kilabot ana. Siyari mo tubaga na, bro, Ado Tinyo. Bert Boy, sir, mayong gabi, maupo gyud pag-abot gikan sa work watching from Aurelio, Cebu City. Thank you very much, Bert Boy, sir, na murag karon pa ka nakabalik og tan-aw ba? Lagi tungod sa kabisi mga kaigsunan. Dahil kinibitang minyoon mga higala, no? Pagi sa pagreserba, kinalang tikit-tikit yun, ha? Isaias, step number 1, Isaias 55:6-7. Pangitaon ta ang Diyos. Pagreserba na siya. Number 2, talikdan ang sala aron ang Diyos magapasaylo. Okay. Step number 2, 1 Juan 1:9. Kung isugid nato sa Diyos ang atong mga sala, isugid jud, no? Siya nga matarong og matinumanon sa iyang mga saad. Mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala. Pagganindot mga igsoon. God bless Kuya Jerry Laig og sa imong ministry. Tanaw mga igsoon. Step number 2, pagreserba mga ticket ingani sa reliyoso. Biyaan ang sala. Balik ta sa Ginoo. Isugid nato ang ato mga sala. Siya matarong matinumanon sa iyang mga saad mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala. Ato tug-an ang atong sala igsoon. Okay, Peter Pindon, pinadayag 13:2 og 6. Ala ko yaw ni mo da, bro Peter da. Okay, basahan na dyan, bro. Og mo ba? Kamo na magsabot-sabot niya. Litaw. Mga igsoon, gikinanglan niya muduol tas Ginoo, mga itagpasaylo, Lord, kasalagi ko, Lord. Ginoo, kung imo lang kong pasayloon sa akong mga sala, magbinutan ako, Ginoo, biyaan ako ang akong mga kasalanan, ang akong mga pagkaluran, ang akong pagkatawhanon. Dali ra mahiubos. Nang matubad nila kini kunong tao, mga igsoon kung mapinubsanon. Dali ra kunong mahiubos. Dinoda ninyo mga igsoon. Ito mga kaigsonan. Ang klaro pagkasulti, kumuduol na tas Ginoo wala imposible. Besag unsa pa kapula sa imong sala, besag unsa pa kaitom, pag muduol kas Ginoo higala, pasayloon kas Ginoo. Buhat sa iyang kapitulo 2 bersikulo 21. Sa may gingon mga higala, og ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Silang kanindot mga kaigsoon, no? Luwas, sampitan niya. Unang Timoteo 2:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang mga tao og mahibalo sa kamatuoran. Nilimang ka na. Gusto sa Ginoo ang tanan maluwas. Gusto sa Ginoo nga kitang tanan mga kaigsunan makapuyo sa paraiso. Nga kanang tubig mga igsuon nga ato nga pagaimnon mo kanay maghatag kanato guway kamatayon. O kanang tubiga gikan gayud sa Jerusalem, gikan gayud sa trono sa Dios.
O kita mga magapuyo ning kalibutan na higala nga puno sa kalipay og matawag nga mabalik ang paraiso. Ay nangutana sa ako, Brad nang pagkamingaw sa kamera sad no. Mingaw sa kaayo no kun wa mi asawa na. Adi na problema, Brad. Ang problema di ka maluwas samot nang giwa kay asawa. Ang problema diha og di ka maluwas, pero maluwas na igsoon kita sa Ginoo ang imong panginahanglan. Nakita man gani kang Adan niya, oy, nagkinahanglan siya pares kay murag siya man usa. Wala ay nalang kabalaka, ang atong kabalaka nini kung maluwas batag dili ini mga igsoon. Maunay usa nga peligro niya di ta maluwas mga higala, sige tag handom-handom. Muna nga kung nagpili man gani tag relihiyon higala, siguro ana mo na gipasabot ana. Kung ikaw nagpanaw ning kalibutan na siguro ang imong panaw, siguro og nakalukat na bakag tikit, siguro nga kanang imong pag-adto didto maog yun ang Japan kay basig Korea na. Ha? Wala mo kaigsunan. Palahubog ka. Usbon ta sa Ginoo mga igsoon. No? Usbon ta sa Ginoo. Nagtanaw karon si Julficar Jol, kauban mabrad kinsay gabuhat sa Ginoo. Kinsay gabuhat sa Ginoo. Dito na lang ta mangutana, Brad, kay kana nga pangutana sa mga bata bitaw murag lisura tubago no kana mingon niya. Makisa man day gabuhat sa kalibutan ang Ginoo. Kisa may gabuhat nato ang Ginoo. Kisa may nagbuhat sa Ginoo. Oh. Dito na, nagkalisod-lisod na. Kisa may gabuhat sa Ginoo, tubag ako. Ingon pong inahan. Ang Ginoo, lagi. O lagi, ang Ginoo, nagbuhat o Ginoo. Kisa pong pinagbuhat sa naghimo. O, padong tadya, mga tanghaga na mga igsoon. No? Mga tanghaga na. O nang... Di ta katugkad na ba? Bisan sao na tugtugkad. Di kita katugkad na. Mga nagingos Biblia, ang butang tinago. Iya sa Diyos, apan ang butang gipadayag mo ato. O kung siya nas Biblia mo ato. O siya gipadayag nas Biblia mo ato. Pero wala nas Biblia, niya imo kong pangutanon. Wala na. Pero kanang ginoo-ginoo lang, may problema. Daghan man naghimo ng ginoo-ginoo kanang mga larawan. Ato pa Ildefonso Cubel, Brad Jerry, ang RCC muduol man og pare, adto mangayo og pasaylo dili sa Ginoo. May Ginoo lagi. Kaya nga man diya nga ikaw padre puli sa ni Jesucristo siyuta. Ato pa kana mga pare mo na siyang Ginoo. Kay kipulihan naman ang Ginoo. Unuan 1:9 isugid imong sala nga kang Kristo nya. Wa naman adto naman ni pare. Ay sugid imong mga salas pare. Ito na mas pare mga igsunan. Ligro tana. Ang panahon ng kalibutan na bahin lamang sa duha. Number 1, ang adlaw sa kaluwasan. Number 2, ang adlaw sa Diyos. Kaya ang adlaw sa Diyos mga kaigsunan sunog man. Di man ay Domingo. Kung Domingo ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa Diyos, sila'y masunog ani ug mao manggaling. Ang adlaw sa Dios, adlaw sa Ginoo, adlaw Domingo. Sa ato pa membro sa sunugonon. Sige mo ni ato debate sunod mga kaigsunan. Ako'y tubag bro Jer laig kon kinsay gabuhat sa Ginoo biblical jud bro. Sige tubag bro. Tubag dayon ay nag-type. Ang adlaw sa kaluwasan aniya. Mao ang panahon kanusa ang tao may kahigayunan pa sa paginulsol aron maluwas. Kini mao ang panahon nga makareserba pa kita sa dapit didto sa gingharian sa Dios. Ang adlaw sa kaluwasan gitagana para kanato, ang adlaw sa Ginoo impierno. Unya kay ang adlaw sa Ginoo kay Day of the Lord o Lord's Day, Sunday, niyang adlaw sa Ginoo kalaglagan. 2 Pedro 3 Gis ay peligro adlaw sa Ginoo.
Wala, pamatudan ako nga ang adlaw sa Domingo, adlaw sa Ginoo, impierno. Wala, himo na nagtima mga kaigsunan. Himo na nagtima. Walay sakit-sakit kay pamatudan pa man. O maguba ninyo, dili matinuod, pero di nyo maguba, matinuod yun na. Ang adlaw sa Ginoo mao ang panahon gano sa wala nakitay kay gayonan sa paghinulsol. Adlaw sa kaluwasan na libre pa na wali bisan asa. Mga igsoon na diri mo. Pero di man sila manduol. Bisan pa og unsaon mga kaigsunan. So malas 2 Corintos yang kapitulo 6 bersikulo 2. Karon maong ang adlaw sa nahimutan og mutan sa Dios nga kinahanglan muduol kaniya. Ikaduha karon maong adlaw sa kaluwasan. Og si bisan kinsa nga muduol sa Dios dawaton siya pagkanindot mga kaigsunan. Pagkadaghas mga tao nga kinahanglan walihan mga igala. Dito sa Russia mga kaigsunan wali sa mga Adventista bisan pa og butangag pultang binagko mahal pero daghang kay manulod. Uhaw kay mga tao sa pulong sa Dios mga kaigsunan, no? Pertigyong uhawa mga igsoon. Deuteronomy 29 basahan na bro Jerry laig. Natubag ang pangutana sunod pangutana. Mao lagi na kanang ang iya sa Dios. Ang mga tinago iya sa Dios o ang mga dayag iya sa tao. Manana bro. Isayas 1:18 bisan unsa nga atong sala pasayloon sa Dios kun muduol kita kaniya kay adlaw pa sa kaluwasan. Alting commandments mga igsoon. Isaiah 55:7 kung talikda nato ang sala ang Dios mo pasaylo sa madagayaon gayod. Astila no pagganindot mga kaigsunan. Pagbantay higala kay pagkatapos sa adlaw sa kaluwasan musunod dayon ang adlaw sa Ginoo. Ang oras alas 11:59. 1 minute aya mubuto ang alas 12. Pagkaduol na lang sa pagbalik sa Ginoo mga kapaglaom. Muna karon panahon na mga kaigsunan mao na gyud ang atong pagduol diya sa Ginoo. No? Nagpasabot gamay na lang ang panahon. Matapos na ang hukom imbestigatiba. Musira na ang kaluwasan. Sama sa panahon ni Nui. Dagang kayo nga mingon niya di media kinabu niya yabag ni Nui. Nanlike ang mga yuta niya. Usa man as Nui nga nagwali naman nun. Kano sama na mulonop Nui. Mulonop ni kanang mupula na ang kwan. Mupula na ang kanang nasa ibabaw sa kwan. Na ilamang gibutang ang dugo. Napula na bundak bitang ulan magigsunan. Sila ra say nagsugo nga ang palo mapula, ilang gipapula, sila ra nagwan niya lunopo na. Lunop bitang mga igsoon. Dito na sila, nagduol na sila dito nga Nuwe, ablihi kami. Nuwe, ablihi kami ba? Pastilan mga kaigsunan. Karon ang adlaw sa kaluwasan pero sunod na mo, adik mong gin sila magkapiting katawa nila sa yabag ni Miss Nui. Yabag ni Miss Nui na nulod na pong mga mananap sirad mga kaigsunan. Diha. Ulan na. Basta kay grabing dinaganay na nila na da silang puntilo kini kabaw mong ko na ba kwarta mong ginang ipangdala. Pero na, wala di mahimo, sirado na. Parente no way, ablehin na kami. Wala na. Kanang mga kahoy, mga kigsunan nga gidapat sa arka, hantod karon na apa na ba? Grabe kaligon, bro Peter, grabe kaligon, bahi mga kigsunan. Di makadulot ang anay, ano ba? Di kadulot kay kadulot pang anay. Pagsaka sa anay dito, grabe ng kinananay. Pangag ang anay mga igsoon. Pangag ba?
Sa ipangag na Jerry, namlingipon. Lagi, pangag lagi. Atod pa ni Wingtail Lucino, wa Japon kwinta ang inyong religion kung tao ra ang gatukod, di ba? Tinod na bro, pero kung unsay mong reliyon, kung RCC ka, bagsak sa kay naamong ko'y nabasa din ha sa katilingban, Kristohanong katilingban nga nagtukod rapod sa RCC tao rapod. Pare mo nagsuwat. Siguro di na lang ka musulti ni ana kay maigo ra manghapon ka, no? Ngano man kisa pa may munaog sa mga local churches. Munaog pa di ang Diyos diri kay magtukod og mga local churches, mga tao na. Oh. Usara siya magtukod. Ang problema diha, kung nangalan lang inyong basihan, kung ang inyong basihan, ang inyong lang history, bisag dili na inyo lang giangkon, diya mo bagsak. Ngano man, wa mo kausab sa inyong kaugalingon, kinanglan magbag-o sa kaugalingon. Ginoo mo muluwas, dili reliyon. Baghuo na to. Ang Ginoo mo muluwas na to, no? O wala nila dahuma, miabot ang baha. Balik-balikan na ni mga igso, no? Okay, ito pang iyo ko lubmas mudool ang membro sa RCC sa pare kay wala may hanaw ilang membro. Gikan ni iyo ko lubmas. Kana brad ang Biblia tao ra na ang gabuhat ana pero pulong sa Ginoo. Apan kining na tao gabuhat gumikan sa iyang kabright, iyang gidungagan ang pulong nga gisugo og pagsulat sa Biblia. Mao na karon na nagkabuang sa okay. Mo naman kay igsoon no nang padayon ta regala. Mo lagi na magkabuang ang tao panuktok mga merinti pa kay lagi na naman wala dili ta na kung magpanaw manggaling ta siguro na to. Kung mupili manggali tag relihiyon siguro na to nga kanang sigurado pong reliyon, no? Mag-unsa man ang reliyon mga kaigsunan, ug di po sigurado. Panaw biya nato ni mga higala. Hog ming baha, Lolo Noe, pasakya taon kami. Wala na. Ato ba ni Noe kung nasayod palang unta ka mo. Tiguang naman. Kung ako palang ang nagsira ni ako gayoy mo able apan dili man ako'y nagsira. Ang Ginoo may nagsira, dili na ko makaabre. Busa, pasayloan lang ko ninyo. Muna mga tao, mga kaigsunan, nyaway pagtuos Ginoo. Wa sila mo tuos Ginoo ba? Adlaw sa Ginoo, 2 Pedro 3:10. Ang adlaw sa Ginoo, mag-aabot sa takna nga wala nato mahibaloy. Sama sa pag-abot sa kawatan. Kining kawatan, di mong ginawin mga awat ko, dili. Surprise na, surprise! Wala kita masayod ganun sa tapuson sa Diyos ang panahon sa kaluwasan, di ba? Busa, mangandam ta. Atong oras, alas 11:59, 1 minute, buto na ang alas 12. Mga kaigsunan, karong panahon na, gikinahanglan yun nato ang pagbago sa atong ay na nasigtan ng reliyon. Mao man ay magkakuan na, bahala maghubog-hubog ko, bahala magkinaon sa kundi total, tinoob na akong reliyon. Nasamot, nang ginang one save, always save, gana sa mga baptist, mga kaigsunan. Di na lang ta magtanaw na. Ang atong tanawon, kung naata ni Kristo, tinuod bangod niya, naaka ni Kristo, nabago ang imong kinabuhi. Kung nabago ang imong kinabuhi kapag laom, kung nabago na siya, pasudlon ka sa Ginoo. Kaya dili man ang simbahan, may pasudlon sa langit ang tao man. Unsa man na, kahit lagi, kaya naakas tinuod niya, nagbisyo-bisyo na po ka, nagpatuyag na po ka sa kalibutan, makapasudlon. Ngawa may makasulod dito. Galing lang, kinaalam mo yung reserba. Panahon nga murag kulang-kulang mo pagkamatarong, ilabay mo sa purgatorio. Kanya dito sa purgatorio, initon mo dito, hantod niya mabago ang inyong kinabuhi, aya mo lusot sa langit. Unfair kaya na, di ba?
Wa sa Biblia ko na unya karon og mao manggaling na magbilin lang ta niya 5,000 og mamatay galing ko kuan na ihurot na para espesyal. Dili ang kaluwasan ka igsunan, dili na pwede mo paliton mga higala. Di na siya pwede paliton mga kaigsunan. Unsay way hanaw ang pare nga nag-eskwela na og 12 12 years, di ba? O niya, inyong pastor Fick, asa may license inyong pastor. Ay, na license na, kakasal man gani. Di na lang ta mag-ginote sa tong leader, kanang na lang imong wingtail, kanang imong kaugalingon, siguro ana nga, madala ka sa langit. Kung naa kay sala, inulsuli. Kung naa kay bisyo, hununga. Kaya gusto sa Ginoo personal, ang tao magbag-os kinabuhi. Dili sigig-sight anang atong reliyon. Yoko lubmas wa lagi hanaw kay di man ka mao muupin sa Bible. Huwat raman og hungit sa ilang leader. Okay, gikan. Di na ako sa ato na nga mga listeners. Tinuod bitaw way hanaw ang inyong pare og naa pa musultis ka matuuran gikan ni Ildefonso Cubil. Wow. O kunya, pagasundan dayon kini sa adlaw sa Ginoo, wastilan magigsun. Kung musira ng kaluwasan, unsa man unya ang mahitabo sa adlaw sa Ginoo. Unsa ang kahulugan sa adlaw sa Ginoo. Ang orasan sa panahon, Jeremias 46:10, ang adlaw sa Ginoo mao ang adlaw sa pagpanimalos. Panimalos. Abi mga kaigsunan. Ang Diyos manimalos. Hebrehanon 10:31-32 dagdaogon ng mga Adventista. Ingnon pa nila nga silin juwet kuno ng kining patulon, may sakit sa utok. Grabing panagdaog mga igsoon. Muna nga ang Diyos mo'y manimalos mga higala. Gamay nalay kuwang mga kaigsunan. Ibang bubo na gani ng mga kupa, wana. Sugod ng 7 kahampak mga higala. Ipang itsa nas manulunda ito sa impierno mga kaigsunan. Kining mga tao nga wa magpakabana. Nining atong panahon karon. Astilan ka init ana eh. Ala ganahan man ka mo ana mga igsoon. Siya naman makabiya ta makalikay ta sa impierno. Undang spisyo. Manghatagon ka. Mabiyabihon ka. Tuman kasi ang mga sugo. Walay pagasayluhan ng mga sugo basta kaayo sa itong panglawas. Kana, sigurado ka mga ekson. Sa pamay atong gipaabot mga higala. Kay lagi ang mga tao karon mga kapaglaom, murag mulaba naman silang reliyon. Bisan wala sa kamaturan, magpakamatyan pag yun. Wala tayo mahimo ni ana. Apan pinagi sa balang espiritu, o ang espiritu may magahikap sa mong kasing-kasing. Ikaw paduulon sa Ginoo. Ikaw paalagaron sa Ginoo. Kay si kinsa man, hang nagunahuna nga si Brad Jerry Laig, ang inyong evangelist sa kahanginan o sa social media, mahimong usa ka debater sa Adventista, nga kanhi ako usa ka Katolik. Usa ka Church of Christ akong papa, kung mama Iglesia Katolika. Kisabay magdahom nga ang mga Adventista dito sa Osamis, sa Misamis Occidental, sa Panay Clarin, nga mga Adventista wala. Usa makigsunan. Ang ako lang hangyo, susiha ang imong kaugalingon. 2 Corinto 13:5, kung naa pa ba si Kristo nimo. Dili lalim mga igsuon na itsa tas kalayo. Imo lang hunaon nga kanang ganing mapaso ta hilaben kasakit. O niya sa diya nga ikaw itsa sa kalayo hubuan ra ka mga igsuon, pastilan pagkasakit. Pagkasakit. Ngano man. Matud pa dire ngano nga giimpierno man sila tungod kay ilang gireject ang Ginoo nga si Jesucristo. Ang atong Ginoo og dako nga Dios. Gireject mga kaigsoon. Wala nga sultian ko kamo ang mga Adventista igo lamang nga nagpahibalo
kanato nga dunay adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagpanimalos, adlaw sa pagsilot. Mao na mga kaigsuunan. O gadi ta maglangan mga higala, kung aduna man tay mga sala atong hinulusulan, kung doon naman tay bisyo atong hunungon, kay siguruho nato ang atong panaw padulong sa langit. Mga kaigsunan, salamat sa inyong pagpakiguban. Apan sa dili pa maminaw sa taog usa ka awit mga kaigsunan. Salamat Ginoo. Di lang tanin salamat Ginoo kay humanaman ta na direta sa biyae ang sala. Biyae ang sala. Imo bang gibiyaan ang imong kasalanan, nga kanunay kanimo nagasamo sa mga panahon sa imong kinabuhi, sa kasing-kasing mo pasudla si Jesus. Si Jesus, si Jesus, nagmahal kanimo o pasaylo. Si Jesus, si Jesus, bisan unsa ka pa siya way gipili. Imo bang ikasaan, imong ikatuyan, lulan sa sala nga imong gipasan. Siya ang pag-atan sa imong kapasayloan, kay siya sa krus kanimo paadto. Sa kapasya way gipili, bisan sa kapasya way Mga kaigsunan, kinambiyaan nato ang atong mga kasalanan, ang atong mga sala, atong biyaan. Kung doon na may mga tao nga dili mo biya, nagsalig lang silang reliyon, pasagdi. Kaya ang gusto sa Ginoo, mabag-o ang atong kinabuhi. Sumala sa Roma 12:2, ayaw na kamo pagpauyon sa kalibutan. Ayaw na kamo pagpatuyang, baghuan ninyo ang inyong unahuna o inyong kaugalingon. Mga kaigsunan, dili lalim ang pagbag-o. Tungod kay daghan ang mga tentasyon pagsulay sa kalibutan. Apan, in the name of Jesus Christ, walay butang nga dili mahimo kung ang atong Ginoo kapag laom. Maoy mo
mao'y mutabang kanato. Ang Espiritu Santo mugiya kanato. Kung kamo naa pa din ha, nga nagpatuyang sa kalibutan, mga igsoon, kaluy ang imong kaugalingon. Kung ang tao igala nabago ang iyang kinabuhi, ang Dios maunay mong luwas kaniya. Kay matod pa diya, dili tanan niya naa diya kung tinuod ka pa nga iglesia. Naay mga tao nga wa diya sa inyong iglesia nga pagaluwason sa Ginoo tungkod kay siya nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Bisan wala siya tagay. Roma 2:14. Gitawag siya og kasuguan siya sa iyang kaugalingon. Luwas mga kaigsoon. Muna nga bawal ang pagpanghukom mga kapaglaom. Bawal mga igsoon. Ang atong buhaton karon mga higala, muduol ta sa Ginoo, baghoon nato karong gabi. Magluhod ta, pangayoon nato kamong mga Katoliko o uban pa. Ludhi. Pangayo sa Ginoo. Pangayo. Paubos ang imong kaugalingon. Kaya ang Ginoo mutabang nato. Mga igsoon. Well, igsoon, wala namang kita panahon. Salamat kay sa inyong pagpakiguban, mag-ampo sa ta. Dalaygon, may mayaw na mga Diyos, nagpasalamat kami, Amahan, nga ikaw nagtabang ka na mo. Naghatag ka na mong panahon alas pagpamalandong. Nining kagabion, mga mahulay na kami, o Diyos, ugma, makahimo sa kami sa pagdaig-daig ka nimo. Tanan na mo nga mga nagtanaw karon di social media, sa mo Facebook, sa YouTube, ikaw Ginoo magatabang kanila. Hatag kanila og panahon. Ang uban wala pas kamaturan nga sila makatultol sa imong kamaturan. Salamat o Diyos. Pagtubag o pagpasaylo sa ngalan ng Hesus. Amen. Mga igsoon na palikog subscribe sa ato nga pagutingkay sa kamaturan o Jiri Laig 910 na mga kaigsunan na palikog kog tabang sa atong YouTube channel. Jiri Laig, inyo i-search, unya subscribe mo, inyo i-like, na tanaw mo mga video nga mga debate, naapoy atong pag-utingkay sa kamatuoran. Kini mga igsoon pag-utingkay, mga 333 na, bay-ubay na. Palihog ko, yukulubma sa pag-subscribe sa atong YouTube channel. Duha ni ka YouTube channel na to, Jiri Laig o pag-utingkay sa kamatuoran. No? Kaya ron nga daghan ang ato nga masulod sa matag YouTube channel na to. Thank you very much sa ngalan na lang sa ato nga Ginoo Jesucristo nga manluluwas o usab sa tanatong mga igsoon media, mga debaters o sa tanan nga mga evangelists sa media, kauban nila ni timbangan sa katarungan o usab sa atong mga sponsor. Tanan atong mga sponsor, mayang gabi kanatong tanan. Ako bagingon, wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. So, maayong gabi kanatong tanan.